Mayong gabi kanyang tanan mga minahal ko nga igsuon. Greetings in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. Igsuon hapit na gyud nga magkakatigom kita sa hiniusa, magkit-anay kita sa nawong ug sa nawong. Pasalamat sa inyong pagpailob nga sa gihapon kanang mao nga panahon muabot ra gyud na sumala sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Usbon ako sanglit dili man kita makahimo sa pagtigom sa hiniusa diha sa pagampo nining kagabion mga igsuon magapadayon sa gihapon kita sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo pinaagi nining mao nga live streaming. Karong gabi una ako paambit kaninyo sa mensahe ang kapitos sa kinabuhi makapasuod nato sa Dios. Akong usbon ang kapitos sa kinabuhi makapasuod nato sa Dios. The stress of life can draw us closer to our God. Ang dugukan ining mensahe ato kining mabasa sa 2 Corinthians chapter 4 verse 17 and Job chapter 23 verse 10. Ang 2 Corinthians chapter 4 verse 17, for our light affliction which is but for a moment, work it for us. Ung kining gamay og lumalabay nga kalisdanan nga among giantos naghatag kanamog labihan kadako ug walay katapusang himaya nga labaw kaayo sa mga kalisdanan. Adto ta sa Job chapter 23 verse 10, but he knoweth the way that I take. When he hath tried me, I shall come forth as gold. Apan siya nahibalo sa dalan nga akong pagapadulungan, sa diha nga ako masulayan na niya, mugula makaplagan, ako ingon sa bulawan nga putli. Magampo kita. Ginoo, salamat nining kagabhion, salamat sa imong mensahe. Salamat sa imong pag-andam kanamong kadaugan. Salamat sa kalipay nga imong gibutang sa among kasing-kasing. In Jesus' name, Amen. Tinuod daghang mga tao ang nakadungog bahin kan Job ug sa iyang mga pagsulay. Apan dili daghang mga tawo nga nakasabot kung unsa ang tanan nga mga pagsulay ni Job, kung unsa pud ang gusto sa Dios nga matuman sa kinabuhi ni Job. Ni mahibalo sila nga nagantos si Job sama sa iyang gibuhat aron ang katawhan sa Dios makakat-on gikan sa iyang mga kasinatian kung giunsa ang pagpailob ug pagantos ug paglahutay niya hangtod sa katapusan. Samtang tun-an nato kining maong libro sa Job, ako nagsalig nga kining duha ka butang mamatuman sa atong kinabuhi. Makakat-on kita sa pagkamapailubon sa atong kaugalingon nga kining maong mga pagsulay mahibaluan nato kung giunsa pagtabang nga kita makahimo sa pagtabang sa uban nga mga tawo sa ilang mga pagsulay. Napuno kining mao nga kalibutan sa mga tawo nga nakinahanglan gyud og pagdasig. Og tingali kita maandam niini alang sa Dios niini mao nga ministeryo. Bisan unsa ang paagi, ang akong paglaom nga kining mao nga pagpamalandong nato sa pulong sa Dios makatabang kanato. Ang libro ni Job dili kini relihiyoso nga tinumo-tumo lang o sugilanon lamang. Si Job usa ka tinuod nga tawo. Dili usa ka hinanduraw nga kinaiya. Parehas nila ni Ezekiel ug ni Santiago. Nagpamatuod ni ana mahitungod sa kinabuhi ni Job. Tungod kay siya usa ka tinuod nga tawo nga adunay tinuod usab nga kasinatian, mahimo niyang masulti kanato karon pinaagi sa pagkumalandong dinhi mao nga mensahe unsay gikinahanglan natong mahibaluan bahin sa kinabuhi ug sa mga problema niining kalibutan. Katong kasual lang bitaw nga magpaniid sa kinabuhi ni Job,
Makita ra ang kalisang ni Job, makita lang ang kasakit ni Job, makita lang ang kaulawan nga iyang giantos. Apan bisan pa ni ana, si Job nagpunting sa atong mga mata nga gikinahanglan nga atong mahibaluan nga masaligan gyud ang Dios nga iyang gialagaran. Akong usbon sa Job chapter 23 verse 10, apan siya nahibalo sa dalan nga akong pagapadulungan, sa diha nga ako masulayan na niya, mugula o makaplagan ako, ingon sa bulawan nga putli. Kining mensahe, nahibaluan niya nga ang Ginoo na agoy katuyuan niining mga problema, niining mga kasakit, niining mga pagpitos nga iyang giatubang. Kasagaraan musulti nga kanang mao nga kinabuhi. Kung atong obserbahan bitaw ang suba, asa man paingon ang agos sa tubig, dili ba paingon sa ubos ngadto sa kadagatan. Apan kanang mao nga pag-agos, doon na po'y mutipas sa mga sangang-sangang bahin sa suba, ug dili tanan paingon paubos sa kadagatan. Apan bisan unsa pagpagliko-liko, bisan unsa pagpagtipas, ni anang maong sapa nga atong gi-ilustrar nga sa nagsangang-sangang bahin, mausab ang Ginoo. Maghimo kanatog mga pagpadayag nga ang atong padulngan mutipas kita sa agianan sa atong mga dalan. Tanawa si Samson. Gipadala siya aron pildihon ang mga Pilistihanon. Apan wala gyud siya mag-isip sa pagbuhat niini. Ingon nga usa ka butang nga tawo. Tanawa si Pablo. Gisaaran siya nga muadto sa Roma. Apan wala siya maghunahuna nga muadto siya isip usa ka binilago. Matud pa sa kinabuhi ni Philip Yancey, usa ka tagsulat. Ang hugot nga pagtuo nagpasabot sa pagsalig ngadto sa unahan kung unsa man ang makatarunganon nga angay balikan. Busa karong buntaga, mao kini ang pangutana sa matag usa kanato. Ngano nga ang kapitos sa kinabuhi makapasuod nato sa Dios? How can stress in life bring us closer to God? Tulo ka butang ang akong i-share kaninyo karong buntaga aron masabtan nato nga nagplano ang Ginoo sa hulma sa atong kinabuhi. Ikaduha, naggiya ang Ginoo sa panaw sa atong kinabuhi. Ug ikatulo, nag-uban ang Ginoo sa kadaugan sa atong kinabuhi. Ato nang pamalandungan karon mga igsuon, and I believe and I hope nga kini makahatag kanato nga ang mensahe sa pulong sa Dios makapasuod nato sa labihan sa Dios. Kung ikaw suod na sa Ginoo karon, matud pa ni Apostol Pablo, so that I may know Him more intimately. Ang una nga pangutana, ngano nga ang kapitos sa kinabuhi makapasuod nato sa Dios. Tungod kay nagplano ang Ginoo sa hulma sa atong kinabuhi. Ato ning mabasa sa Jeremiah chapter 1 verse 5. Nag-remind si Lord ngadto kan Jeremiah sa iyang dako nga plano alang sa iyang kinabuhi. Sa wala pa siya mataw ni ining kalibutana. Ang pulong sa Ginoo nagsulti, I formed thee, I know thee, I sanctified thee, I ordained thee. Sa wala pa ikaw buhatan nako diha sa tiyan, sa taguangkon na ila ko na ikaw. O sa wala pa ikaw mugula matawo sa taguangkan, gibalaan o gigahin ko na ikaw. Gitudlo, gipili ko ikaw nga manalagna o propita alang sa mga nasod. Igsuon kining pulong bitaw nga form o sa Cebuano na umol. Ang tinuod nga kahulugan niini mao ang pag-squeeze. Kumutom ka ba sa usa ka hulmahan? Sama kini sa usa ka karpentero nga maghimo bitaw siya og porma alang sa iyang pagpanday
sama usab ang Ginoo. Nagbubo ang Ginoo og mga konkreto nga mga panghitabo sa atong kinabuhi sa paagi aron mahulma kita sa mga utlanan sa frameworks nga angayan para sa atong kinabuhi. Kung nakita nato ni tanawar gud ang mga bata, makabantay man ta nga musulay sila sa pagsulob sa atong mga sinina. Apan hibalan klaro nga dili kini luag kayo ang ilang ang atong sinina nga ilang gisulayan pagsulob. Busa nasabtan usab nato ni sa atong kaugalingon nga ang atong mga kinabuhi naay mga sirkumstansya nga wala ta kaangay. Dili kini makapadasi kanato. Supa kini sa atong plano. Supa kini sa posisyon sa atong kinabuhi. Apan ang Ginoo nagbutang siya og usa ka proseso nga iyan ang gihunahuna nga daan. Nahibalan sa Ginoo kung giunsa pagtubo ang atong kinabuhi aron mahiangay ta kung ang sirkumstansya mudangat sa atong mga kaugalingon. Tanawa si Moses. Gitinguha si Moses nga mahimong usa ka deliverer o tigluwas sa mga Israelita. Apan pila ka tuig nahimo siyang usa ka sulugon aron mahiangay siya nga mamahimong magpangulo. Si David, di ba gidihugan man siya aron mahimong hari? Samtang teenager pa si David. Apan nakinahanglang mga tuig nga naglisod-lisod gyud si David aron siya mabutang diha sa trono. Matud pa ni Oswald Chambers, ang matag pagpaubos ang tanan nga musulay ug muabuso kanato. Igsuon ato ning timan-an. Mauna ang paagi sa Dios nga ang mao nga alaagianan mupaingon kita sa pagkahisama diha kang Kristo. Busa ang labing maayo nga laraw sa Ginoo alang sa atong kinabuhi. Dili baya ang pagsukod alang sa labing nga taas nga level sa atong kalampusan. Apan giholma kita aron mahimong dako nga pagkasama sa dagway sa iyang anak. Mao ni ang kamatuoran mga igsoon. Gibuhat ta sa dagway sa Dios. Mao kanay sukaranan alang sa atong pagkamahinungdanon niining kalibutan. Kung maghisgot kita sa dagway sa Dios, usa kini ka concept o konsepto nga angayan natong hatagan og pundasyon aron makasabota sa pagkamahinungdanon o katayuan sa atong kinabuhi. Ang pagsabot niini kung giunsa pagbuhat kita sa dagway sa Dios nga makatabang kanato nga makita kanang mao nga sukaranan labi na sa atong dignidad, sa katuyuan sa atong kinabuhi ug usab sa atong mga trabaho. Atong tanawon ang Genesis kapitulo 26, kapitulo 1 bersikulo 26 and 28. Dinhi nagpahibalo nga ang mga tao gibuhat sa dagway sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Then God said, "Let us make man in our image according to our likeness." And God created man in His own image, in the image of God. He created him, male and female, He created them. Ug miingon ang Dios, buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato. O gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kagulingong dagway. Sa dagway sa Dios, gibuhat niya sila, lalaki o babaye, iyang gibuhat sila. Ato ning bantayan. Ang atong bili, konektado sa atong magbubuhat. Kung ang Dios gamhanan og dako, og dili maisip nato kung unsa siya kabililhon, nan kitang mga katawhan, kita nga mga anak sa Dios, di ba gihimo man ta sa iyang dagway? Ug mao usab kana nga kung ang Dios dako og maisip nga siya gyud bililhon, kining atong kinabuhi, ang bili nato mahinungdanon usab. Ang atong dignidad naa sa pagmugna sa Dios, naa sa paglalang sa Dios,
naa sa pagbuhat sa Dios apan ang tao nahulog man siya sa pagpakasala. Ato gyud dungagan pa. Ang Genesis chapter 9 verses 5 and 6. Nagpahinumdum kini kang Noah. That Noah, he is a man that is made in the image of God. For in the image of God, he made man. Busa, importante di ay alang sa atong mga kaugalingon nga kining maong bahin sa balaan nga kasulatan nga kita gibuhat gyud sa dagway sa tawo. Apan daghang moatake kanato mga kaigsunan pinaagi nga kita maoy nagdala ni anang maong mensahe. Busa importante di ay alang sa atong kaugalingon nga kining maong implikasyon nga gihimo kita sa dagway sa Dios, dili biya kita ordinaryo nga tawo. Amen ba? Wala pa tingali nimo mahimamat ang usa ka mortal nga tawo nga dili siya ordinaryo. Ang mga tawo nga imong nakita adlaw-adlaw kanang mga Kristohanon bisag gihatagan sila og gamay nga mga pagtahod ug mga pagtamod. Apan sila nagapadayon na sila kinabuhi nga walay katapusan nga diha sa ilang naangkon nga kaluwasan nga dili na sila hukman sa Dios bisan ang labing dili klaro nga tawo ordinaryo sa mata sa Dios apan ang kamatuoran atong ipanghimatuod nga kanang maong tawhana dunay dignidad sa mga tao diha sa atong palibot. Usahay manggod mapunting nato ang atong mga sayo. Apan ipalabaw nato ang grasya sa Dios alang sa atong kaugalingon nga naghatag kanato kini og dignidad. Daghang mga tao ang mga nagpunting ni ana sa walay pag-asoy sa grasya sa Dios diha sa atong pagkamakasasala. Daghang mga sektor karon nga gitagaan nila og pagtagad ang pagkadili takos og pagkamakasasala sa mga kanakan sa Ginoo. Apan wala nila tagda ang timaan sa atong dignidad kana pinaagi sa grasya sa Dios. Tanawa si Pablo. Wala siya maghisgot sa kalalom sa iyang sala apan kanunay niyang gisgutan ang grasya sa Dios. Usay gipamatuod niya sa 1 Corinto 15 bersikulo 9 ngadto sa 10. For I am the least of the apostles and do not even deserve to be called an apostle. But by the grace of God, I am what I am, and His grace to me was not without effect. Sa Cebuano kay ako ang labing ubos sa tanang mga apostolis, ug dili gani ako angay nga tawgog apostol kay gilutos ko man ang gamahan ang simbahan sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios unsa nahimo akong ingon niini ug ang grasya nga iyang gihatag kanako wala gyud makawang. Atong basahon usab ang 1 Timoteo chapter 1 verse 16, Paul called himself the foremost of sinners. But for this reason, matud pa ni Paul, I found mercy that in me Christ Jesus might display His immense patience. Gikaluy-an ako sa Dios. Aron dinhi kanako nga labing dautan sa mga makasasala, ikapadayag ang hingpit nga pailob ni Kristo Jesus aron nga mahimo akong panig-ingnan alang sa tanan nga mutuo unya kaniya o makadawat sa kinabuhing dayon. Makaingon kita mga igsoon, sama kita ni ana. Bisan unsa pa ang atong nahimo, ang grasya gyud sa Dios mulihok dinhi kanato. Ang pagkapakyas nga gilimod kita kung si kinsa man ang naglimod ni ana nga maong ang kamatuoran. Mao kini ang kamatuoran. Kung sisulti ni Pablo ang grasya sa Dios dili kawang sa atong mga kinabuhi. Busa importante di ay nga dili kita ordinaryo nga tawo. Ang atong kaugalingon nga dignidad nagagikan nga gihimo ta nga sama sa dagway sa Dios. Kanang mao nga dagway sa Dios nagpabilin gihapon dinhi kanato sa atong mga kaugalingon mudan-ag kita, musanag kita ang atong mga hiyas sa tibuok nga kalibutan mao na ang potensyal sa mga Kristohanon.
Matud pa sa Roma 8:29, nagpahinumdum kanato that we are being conformed to the image of His Son. Aron ang iyang anak nga kamagulangan sa daghang mga magsuon, mahisama kita sa iyang anak nga gilain niya. Igsuon ining kagabhion. Si Jesus mo'y hingpit nga representante sa dagway sa Dios. O kita usab, gihimo nga hingpit nga representante sa atong mangluluwas nga mao si Ginoong Kristo tungod kay gihimo man kita sama sa iyang dagway. Unsa may kahulugan niini alang sa atong pagpanarbaho kadadlaw. Kung gihimo ta sa dagway sa Dios, naghatag siya kanatog sukaranan sa atong mga buluhaton, bisan pa sa atong profession, bisan pa sa imong bukasyon. Kung gibuhat kita sa dagway sa Dios, gipakigbahin nato ang iyang kinaiya. Pananglitan. Kung ang Dios creative siya nga Dios, diha usab sa atong trabaho, atong ipakita ang maong hiyas nga kita usab na ay creativity sa atong mga kaugalingon. Nganuman, tungod kay binasihan kini nga ang atong dignidad, ang atong bili. Mutuo sila nga kitang mga kanakan sa Ginoo, we are always the head and not the tail. Na atay mga hiyas, na atay talento nga magamit diha sa atong tagsa-tagsa mga profesyon. Makatuo sila nga sa atong kinabuhi, madiskubrihan nila. Kung diin ka na gikan nga maong hiyas, gikan ka na sa atong buhi nga Dios. Tungod kay gihimo man kita sa dagway sa atong buhi nga Ginoo. Ang mahinungdanon lamang ato gyud nga ipabilin nga musihag kita sa atong palibot aron si Kristo Jesus mapadayan nga siya gamhanan dinhi sa atong mga kinabuhi. Ikaduha, ngano nga ang kapitos sa kinabuhi makapasuod nato sa Dios. Dili lang nagplano ang Ginoo sa hulma sa atong kinabuhi, apan siya usab naggiya ang Ginoo sa panaw sa atong kinabuhi. Ato nang mabasa sa Deuteronomy chapter 8 verse 2. Nakanayon ang pulong sa Ginoo, and thou shalt remember all the way which the Lord thy God led thee these 40 years in the wilderness, to humble thee and to prove thee, to know what was in thine heart, whether thou wouldest keep His commandments or not. Hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong panaw sulod sa 40 ka tuig didto sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo niya aron pagsulay kung tumanon bagyod ninyo ang iyang mga sugo. Ang pulong sa Ginoo nagsulti dinhi. Tan-aw na to. And you shall remember that the Lord your God lead you all the way. Hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kinabuhi. Kung atong hinumduman, ang mga katawhan dinhi gi-recall nila kung unsa man ang gibuhat sa Ginoo alang diha sa ilang mga kinabuhi. Ato nang mga mabasa sa Deuteronomy chapter 5 verse 15, chapter 7 verse 18, chapter 8 verse 18, chapter 9 verse 7, chapter 15 verse 15, chapter 16 ug ngadto sa unahan. Nagsulti pod ang pulong sa Ginoo dinhi nga dili kamo maghikalimot. Mabasa nato ni sa Deuteronomy chapter 4 verse 9, chapter 6 verse 12, ngadto sa unahan. Ug niining bahin sa balaan nga kasulatan, hinumdumi ninyo, ayaw kamo paghikalimot. Mga igsoon, wala gisalikway sa Dios ang Israel. Gikan nila pagawas sa Ehipto. Apan gipanguluhan sila
pinaagi sa haligi nga panganod sa adlaw ug sa haligi nga kalayo sa pagkagabi. Ang mga Hudiyo wala kanunay makasabot sa rota nga gihimo sa Ginoo. Apan wala niya sila gipahisalaag sa Dios. Panahon sa ilang pagbiyahe adunay kangit-ngit, adunay mga pagtipas sa dalan, naglungag-lungag ang ilang gitaakan nga mga dalan. Doon na po'y mga dead ends nga ilang na experience. Apan sa ilang pagtanaw, balik sa pagpamalandong. Kung sa ilang nahibalan. Nahibalan nila ang Ginoo, dili lamang kung asa siya moadto, apan nahibalo usab ang Ginoo kung unsa ang iyang gibuhat. Amen. Ang Ginoo sa atong mga kinabuhi na sayod siya sa atong kahimtang karon. Nakahibalo siya kung kanusa mahuman kining maong COVID-19. Nahibalo ang Ginoo sa atong mga pagpailog. Nahibalo ang Ginoo sa atong mga pag-antos. Nahibalo ang Ginoo sa kahimtang sa iyang mga kanakan nga dunay kauhaw kagutom pangandoy nga mahibalik na ang atong panagtigo. Apan makasiguro kita nga ang kabubuton sa Dios dili gyud nato ni unhan. Tungod kay ang grasya sa Dios mooy muhatag sa iyang gahom nga makahimo kita nga pinaagi ni anang mao nga mga kasinatian nato karon. Unsa makahimaya gihapon kita sa atong buhi nga Dios. Busa importante ni kanato. Lisod baya ni nga kinahanglan tang makatuon ini. Unsa gani atong tun-an, mao ang pagdawat sa kabubuton sa Dios o pagsunod kaniya nga dili ta magreklamo. Kung ang mga Hudiyo nagahin sa panahon aron pagtan-aw sa luyo o nagpahinumdom kanila, wala sila malimot sa ilang panaw gikan sa Ehipto ngadto padulong sa Kanaan. Abi nimo, nakita nila ang matag ang sa pagbiyahe nga nagtudlo kanila sa labing nga bahin sa ilang kagalingon ug labing bahin sa Ginoo. Wala sila pasagdi sa Ginoo. Wala sila ipahisalaag diha sa Ginoo. Bisan dunay kahadlok nga moabot sa ilang kinabuhi, bisan nagduha-duha sila sa gugma sa Dios, bisan nagduda siya sa abilidad sa ilang Ginoo, apan kanunay nilang nakita nga kung sila nagpasakop diha sa iyang kabubuton, wala gyud makita nila ang kakulangon o gugma sa Ginoo alang kanila. Gani nagsukol sila pagpakita nga sila dunay kakulangon sa pagpasakop sa kabubuton sa Ginoo. Apan ang resulta ni ana, mga kaigsunan. Ang kasinatian matud pa ni Hudson Taylor diha sa 1 Samuel chapter 7 verse 12, Genesis chapter 22 verse 14. Nakanayon ang pulong sa Ginoo. Unya si Samuel mikuha og usa ka bato og nagapahimutang niini taliwala sa Mispa og sa Sin ug nagtawag sa ngalan ni ana nga Ebenezer nga nagaingon, kutob dinhi si Jehova nagtamang kanato. O gihinganlan ni Abraham katong dapita nga Jehovah Jireh, nga maoy ngalan hangtod karon sa bukid ni Jehova igaandam kini. Ato ning sud-ongon mga igsuon, isip mga katawhan sa Dios. Nakita nato nga ang Ginoo nato magmatinudan. Nagtan-aw siya sa unahan, nakahibalo siya. Ug sa maong unahan, abi ninyo, doon na siya pagtagana sa provision. Nganong mag-uol man tang mapalaka. Nining atong kahimtang karon, wata kibalo sa atong unahan. Apan ang Ginoo nag-andam na og provision para sa atong mga kinabuhi. Atong tiwason ni igsoon, to know what was in thine heart. Aron sa pagpahibalo sa anaa sa imong kasing-kasing.
ang 40 ka tuig sa Israel sa kamingawan, usa kini ka pag-antos, usa kini pagsulay gikan sa Dios. Aron mahibaluan kung unsa may mga pamatasan o kinaiya sa mga tao. Kung sila bagyon masinugtanon sa sugo sa Dios. Gipili sa Dios nga sila gutmon diha sa kamingawan aron mailhan nila nga kanang Dios nga muandam sa pagtagana. Nindutan no? Usa ka milagrosong pagtagana nga sila gayud wala pagutma sa Ginoo. Apan gisulayan sila sa Dios aron sila magpaubos ug musunod sa ilang buhi nga Dios. Matud pas pulong sa Ginoo, humble thee and to probe thee to know what was in your heart. Aron ikaw pagpaubso niya sa pagsulay kanimo, aron sa pagpahibalong sa anaa sa imong kasing-kasing kung buot kang magtuman sa iyang mga sugo o dili mutuman. Ang 40 ka tuig, usa kini ka panahon sa pagsulay og disiplina. Aron mahibal-an kung unsa ang tinuod nga motibo sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan. Apan unsa gani ang laraw sa Dios nga sila sulayan aron makuha nila ang pagsalig sa Dios. Mosab kita mga kaigsunan, duha pa ka buwan again sa 40 ka tuig nga ang atong mga kinabuhi daghang mga pulong sa Biblia nga nagsulti ayaw kamo kaguol, ayaw kamo kabalaka. Kung sa may tubag sa Ginoo sa Matthew 4:4, apan mitubag siya umiingon na hisulat na, dili lang sa tinapay mabuhi ang tawo, kundili sa tanan nga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Atong nakita dinhi ang 40 ka tuig sa mga kanakan sa Dios nga usa kini ka panahon sa pagsulay. Unsay tuyo ug laraw sa Ginoo alang kanila, kinahanglan ipaubos sa Dios kining mga mapahitason nga mga tao. Ang ilang mga kasing-kasing kinahanglang mahimong putli. O kinahanglan nga mahiuyon sila sa kabuton sa Dios sa ilang kinabuhi. Mosab kini ang leksyon alang kanato. Sulayan ta aron masabtan nato ang laraw sa Ginoo. Kung naa kita sa pagsulay, naa kita sa problema. Di ba, dili nato makita ang kayuhan ni ana. Kung nakaagwanta sila sa 40 ka tuig, kita duha pa lang kabulan o kapin. Apan ang Dios wala kita pasagdi. Amen ba? Gihatod sa Dios si Moses nga diha sa mapait nga tubig sa Mara. Alang sa katuyuan nga ibutyag niya ang iyang matamis nga pagsangkap o pagtagana alang sa mga kanakan sa Dios. Gipaubos sa Dios ang kasundaluhan ni Gideon sa 3 kagatos ka mga tawo alang sa katuyuan nga mapadako ang iyang kusog. Matud pa sa usa ka magwawali, ang Dios kinahanglan kasaligan kung ang iyang mga pagpakita sukwahi sa iyang mga saad. Ang Ginoo dili lang nato mahibaluan. Apan ang iyang tamla sa atong mga kamot naa gisubay diha sa iyang gugma. Amen. Ikatulog katapusan ngano ang kapito sa kinabuhi makapasuod nato sa Dios. Dili lang nagplano ang Ginoo sa hulma sa atong kinabuhi, dili lang naggiya ang Ginoo sa panaw sa atong kinabuhi, ug sa katapusan nag-uban ang Ginoo sa kadaugan sa atong kinabuhi. Ato nang mabasa sa Exodus 33 verse 14, ang Dios naghatag kang Moses nga labing kasaligan nga saad sa tibuok kalibutan. Unsa kining mao nga saad? My presence shall go with thee, and I will give you rest.
ang akong presensya muuban kanimo og paghahatagan ko ikaw og pagpahulay. Sa lain nga versyon ang Ginoo miingon, muuban ako kanimo og magmadaugon ka. Atong palakpakan ang Ginoo dihan yana. Gipahinumduman ni Moses ang Ginoo sa iyang saad nga mukuyog sa mga tao sa ilang pagbiyahe. Sa tinuod lang sa dihang giawit sa nasud ang mga pagdaig sa Dios sa pulang nga dagat, nalipay sila sa saad nga madaugon sila nga ang presensya sa Dios nagauban kaniya. Ato ning basahon. Exodus chapter 15 verses 13 to 18. Verse 13. Tungod sa imong makanunayong gugma, gidala mo ang mga tao nga imong giluwas. Pinaagi sa kusog mo, gitultulan mo sila sa balaan mong puloy-anan, nakabati ang kanasuran ug mikurog sila sa kahadlok ang mga Filistihano nangalisan. Ang mga kadaguan sa Edomia nangalisang ang gamhanang mga tao sa Moab nangurog, mitalaw ang tanang nagpuyo sa Kanaan. Naghari kanila ang kahadlok ug kalisang tungod sa imong pagkagamhanan, wala sila timik nga nagbarog sama sa usa ka bato, hangtod milabay ang katawhan mo Ginoo, hangtod milabay ang imong kaugalingon katawhan nga imong gipagawas gikan sa kaulipnan. Verse 17. Dadon mo sila Ginoo, ipahimutang sa imong bukid, ug dapit nga imong gihimo mong puloy-anan ang templo nga ikaw mismo ang nagbuhat. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Dios hatag bawi ba? Dili yun. Gibasi ni Moses ang iyang hangyo. Asa pinaagi sa grasya ug sa pabor sa Dios. Nganuman, kay nahibal-an niya nga ang Ginoo maluluyon, ang Ginoo mapuangoron, ug nga ang tao sad-an. Moni ang iyang pagbasi ni Moses. Kung gihatagan sila sa Dios kung unsa ang angay nila, malaglag unta sila. Ang mga Hudiyo katawhan sa Dios. Si Moses alagad sa Dios. Dili nila gusto nga ang usa ka anghel muuban kanila, kay walay espesyal nga butang bahin ni anang maong anghel. Ang butang nga nagpalahi sa Israel gikan sa ubang nasod, mao nga ang ilang Dios naguban kanila ug mao kana ang gipanghayo ni Moses. Ang iyang kasing-kasing tingali makaingon ko naglukso-lukso kina sa kalipay sa dihang nadungog niya ang saad sa Dios nga muuban sa mga tao ug dadon sila sa dapit nga kapahulayan nga iyang gisaad. Mausab kita mga kaigsunan, lahi kita sa uban. Makasulti ta nga, Lord, in your presence, Lord, there is always fullness of joy. Lord, kung kami dunay kalipay nga kanimo, ikaw magahatag sa tinguha sa among kasing-kasing. Mao kana ang gibuhat ni Moses. Nahibalo siya sa pamaagi sa Dios. Nganuman, tungod kay sa Salmo 103 versikulo 7, gitug-anan niya si Moses sa iyang mga laraw o gipakita niya sa katawhan sa Israel nga iyang mga buhat. Mosab kita mga igsuon, gipakita sa Dios ang laraw sa atong kinabuhi, pinaagi sa pulong niya. Nga kung ikaw dili mubasa sa pulong sa Ginoo, apan nagtuo ko nga ang mga kanakan sa Ginoo, mumalandong magyud, mubasa magyud sa iyang mga pulong, ang mga sekreto nga mga butang sa Ginoo, ang laraw sa Ginoo ato nang mahibaluan. Sama kang Moses, suot siya nga higala sa Dios, ug makanakahimo siya sa pagpresentar diha sa iyang kaugalingon nga kanang mao nga kahimtang makita nato nga sa iyang kinabuhi mao kana ang iyang gibasihan. Dili ba ang usa ka bata kung hatagan nato ning ilustrasyon, daghang mga bata nga mahadlok gyud sa kangit-ngit, apan mabatunan niya ang pagkaisog nga mulakaw diha sa kangit-ngit kung dunay mukuyog diha kaniya. Mausab kita mga kanakan sa Ginoo, mahimong epektibo ang atong kinabuhi. Dili lang nga dunay tay kasinatian sa atong buhi nga Dios, madasig ta na ay lahilabihan nga pagpaningkamot tungod kay unsa ang sikreto.
ang presensya sa Dios kauban kanunay sa iyang mga kanakan. Tanawa si Joseph, gibalhog siya sa bilangguan. Apan unsay sulti niya, ang Ginoo kauban ni Joseph. Sa dihang giatubang ni Joshua ang kusog nga babag diha sa Jericho wall. Unsay sulti sa pulong sa Ginoo, ang Ginoo kauban ni Joshua. Sa dihang si David nahimong biktima kang Saulos, kang Saul, unsay sulti kang David, ang Ginoo nag-uban kaniya. Sa diha nga si Pablo adunay silot nga kamatayon diha sa iyang kinabuhi, ang Ginoo nagbarog tupad kaniya. Sultihi imong tapad igsuon ug diha sa imong panimalay, ang Ginoo kanunay uban kanato. Ang iyang presensya niya kanunay nagpasalig kanato nga siya anaa kanunay kanato. Nindot nga atong nadiskubrihan ug nahibaluan nga kining maong pressure sa kinabuhi, kining pagpit-os sa kinabuhi, muhatod kanato palalom diha sa presensya sa atong buhi nga Dios. Matud pa sa usa ka magsasangyaw, ang labi nga laraw sa Dios sa tanan nga may kasakit muabot gyud sa mga katawhan nga magdala kaniya sa labi ka haduol ug mas haduol sa iyang kaugalingon. Ang Ginoo wala gyud magarantiya. Ang atong panaw walay mga pagsulay ug mga kalisod. Apan kining atong pagbiyahe, ang pulong sa Ginoo mahimo nato ni tungod kay naa siya. Ang pulong sa Ginoo sa 2 Corinto 4:17, for our light affliction, which is but for a moment, work it for us. Kining gamay og lumalabay nga kalisdanan nga atong giantos naghatag hinuon kanatong hilabihan kadako walay katapusan nga himaya nga labaw kaayo sa mga kalisdanan. Mga igsoon kadto lamang nakakaton ug pagkaplag nga ang kamot sa Dios sa tanan nga dunay kahimtang ni anang pagsulay. Matud pa sa pulong sa Ginoo, naglihok kini alang kanila imbis bato kanila. Busa di ay atong madiskubrihan nga ang kamot sa Ginoo ug ang kainit sa gininhawa sa Ginoo usa kini kamatahom nga kini mo explode ba sa atong kinabuhi tungod kay dili man gyud ta mahadlok nga ang Ginoo kanunay nagauban kanato. Salamat sa mensahe nining kagabhion nga kining maong pangutana ngano nga ang kapit-os sa kinabuhi makapasuod nato sa Dios. How can stress in life bring us closer to God? Tungod kay nagplano ang Ginoo sa hulma sa atong kinabuhi. Tungod kay naggiya ang Ginoo sa panaw sa atong kinabuhi. Tungod kay ang Ginoo nag-uban siya sa kadaugan sa atong kinabuhi. Hallelujah! Dalaygon ang Dios bisan sa mga pagsulay, bisan sa mga pag-antos, kining tanan nga atong nasabtan karong buntaga kung kita suod sa Dios. Ang Ginoo nay mahibalo sa atong kinabuhi, ang Ginoo nay musangkap sa atong mga kinabuhi, ang Ginoo nay muhatag og proteksyon sa atong kinabuhi, ang Ginoo nay muatiman sa atong kinabuhi, tinuod ang iyang saad, dili kita niya biyaan, dili kita niya pasagtan. Dalaygon ang Dios. Magaampo kita. Ginoong Dios, salamat sa imong mensahe kanamo karong kagabhion. Bisan di ay sa kapit-os sa kinabuhi, doon kami, ikaw nagapanglihok dinhi kanamo. Dili kini bato kanamo, apan naghatag kanamo kini og kaayuhan. Salamat Ginoo sa imong mensahe, nasabtan namo nga ang hulma nining kinabuhia imo na ning giplano nga daan. Salamat nga kung ikaw nag-uban sa panaw sa kinabuhi,
sa mga Israelita, kami usab imong mga kanakan. Ang imong presensya kanunay magauban kanamo. Naghatag ka kanamong kadaugan. Salamat sa tanan nga nagpaminaw sa imong mga pulong nining kagabion. I speak forth blessing to their lives. Nga mahan naa ang kalinaw that passeth all understanding diha sa ilang kinabuhi. In Jesus' name, Amen. Mabatunan lang ni sa mga kanakan sa Dios nga kung ikaw higala nining kagabhion, makasinati ni ining mao nga kasinatian sa mga kanakan sa Dios. Mahimo lamang nimo kini kung doon na kay relasyon sa Dios. Naa kay manluluwas, imo lang siyang ilhon nga si Jesucristo imo siyang dangpan ug saligan nga mamahimo nimong personal Savior and Lord sa imong kinabuhi. Sultihi siya nga ikaw makasasala na kinahanglan ka pasayloan. Buksan ang imong kasing-kasing ug dawaton mo si Jesus Christ nga imong personal Lord and Savior sa imong kinabuhi. Ang saad sa Ginoo sa tanan nga mituo kaniya, misali kaniya, siya mihatag og katungon nga mamahimong anak sa Dios ug ang tibuok nimong banay mamaluwas. Kana higala kung mo na imong decision, dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi ug sa imong pamilya. Usmuna ko, God bless you ug maayong gabi sa tanan ug mao kini ang pulong sa Dios.